Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong Domingoha, ikanapulog 7 nga Domingo, niya gideklarar ni sa atong simbahan nga World Day of Grandparents and Elderly. So, mga tiwasonon. Sige. Lingian na dihang murag mga grandparents o mga tiwasonon ing na Happy Sunday. Ano? Karon sad Phil Mission Sunday. Ang ato mga Filipino missionaries pinanguluhan sa atong Missionary Society of the Philippines, MSP, ato sang iampo nga unta magmalampuson, mabungahon ang ilang mission areas sa tibuok kalibutan. Ato sang iampo nga atong nasod nga magkahiusa ang mga leaders, ang ato untang gihimong rally kagahapon sa pagbatok nining absolute divorce bill, mo epekto unta ngadto kasing-kasing sa atong mga lawmakers labi na sa Senate aron makapaminaw sila sa sentimento usab sa simbahan. O ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta kanunay og mga grasya labi na gyud sa kahiusa o abundance sa ilang mga paningkamot. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akog dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, among amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos, tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing higayon may tao nga gikan sa Baal Salisa nga nagdalag kawhaan kabuupan nga hinimo sa sibada nga unang abot. Nagdala usab siyag bag-ong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang hihasi, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Busa miingon si Eliseo pag-usab, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila, kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila ug may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo. Ug gihatagan mo sila sa ilang kalan-on sa husto nga panahon. Gibukad mo ang imong kamot, ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi.
tanan niyang mga paagi. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuuran. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan nato mga kinahanglan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-auhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop, ug pag mapailubon kanunay. Ipakita inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron motunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa espiritu, pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang ka paglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tawo, nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitungas si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, mingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag
bisag mo palit kitag pan nga balig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada o 2 ka isda, apan mag-unsa man kini alang niining tanang tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang balili niadtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda. Og silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusa ninyo ang mga salin aron way mausig. Busa gihipos nila ang tanan og ang mga salin sa 5 ka pan nga sibada nga gikaon sa mga tao, nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga gibuhat ni Jesus, mingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya og kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa mga daghang mga mensahe nga atong makuha gikan sa mga pagbasa og sa Ebanghelyo, kanig yung pagpadaghan sa atong grasya, labi na gyud sa pagkaon o sa kwarta. Unsaon man pagpadaghan, ang kalibutan nagtudlo nga tigom gyud, savings. No? Sige, lingay mong tupad ay na daghan na kag tinigom. Na ko no. Ana gid ang ato tigom. Nya, para unsa man ang imong gitigom? Para sa future. Kang kinsa mang future, akong future, sa akong pamilya, sa akong mga gimahal, akong future. Mo na atong pamaagis kalibutan. Nya unsa may resulta na? Daghan ang gigutom karon sa kalibutan. Naatay mga tingali, mga almost 2,000 katao nga ni-claim nga sila mga billionaires, na asad tay billions of people nga hapit way gikaon. Oh. Mo na itabo kay tungod aning maong paradigm, tigom para sa akong future. Unsa may pamaagi ni Kristo para mudaghan ang atong grasya? Hatag. Asa kutob, hutdag yung hatag. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing naasa imo, tigom o hatag. Ing naasa man imo pilion na tigom o hatag. Kanang gasigig tigom, gasunod na sa dictation sa yawa. Kanang siging hatag, gasunod na sa guidance sa Ginoo. Muna nga niingon si San Pablo sa iyang laing mga sulat, the love of money
is the root of all evils. Yawa. The love of money. Tigumon. Yan, ingon sa si Kristo, you cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and money. Kaysa sige nimong tigom sa kwarta, mahimo kang ulipon sa kwarta. Kanang ulipon, magsige na siya bantay sa iyang agalon. Tanawa, di ba? Kanang magtigom o kwarta, balik-balikon, gina nilag ihap, sige yung ihap, kada adlaw, siging ihap. Nya, mawagtangan gani nag 20 pesos, pangit taon, gina, bisag kinsa nalay pasanginlan, ana, hangtod masuko na lang na sila. Nya, unsa may mahitabo, kung magsige kag tigom, siging tigom, mag-anam sa kabugat ang imong naong. Tanawa na mga hangol o kwarta, bugaton og naong. Nya kung daghan na ginislag kwartang gitigom, bugat na gyud kinislag naong. Nya mo daghan sa dang imong stress. Stressful kay kinabuhi. Mo na karon ang kalibutan full of stress. Oh. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na wa kay stress. Na wa karon kapuya, wa ka mahasol, wa karon mabalaka. Oy, daghan kay na. Mo na sa atong unang pagbasa gipakita gid dinhi nga 20 kabuok pan gihatag ngadto sa 100 ka tawo na sobrahan pa. Pag-abot sa ebanghelyo, 5 ka pan, 2 ka isda gihatag tanan na sobrahan pag 12 kabukag, nakapakaon pagyud og 5,000 ka tawo. Kining gidaghanon nato dinhi karon, og na ako'y 5 kabukpan, di gyud ko manghagad ninyo. Oh, mapaigo ka ani? Di oy. 5 kabukpan, 2 kabuk isda, kami nalay mangaon sa sakristan. Kusog ra basa nimo kaon ni mga sakristan. Kuwangon pamanggani sa Kristan palang daan, agmura nag-agian og bagyong Odette oy. 5 kabukpan, pero kay gitugyan man ngadto sa Ginoo, matud pa diri sa atong ebanghelyo, gisulayan sa Ginoo si Felipe, pero sa tinud-anay ang Ginoo nahibaw nag-unsay iyang buhaton. Sa ikaduhang pagbasa, gihisgutan ni San Pablo nga doon na lang tay usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, o kining maong Ginoo naghigugma natong tanan. Muna maghiusa ta, maghiusa. Kay usaray nagtan-aw sa atong panginahanglan. Kitang tanan gimonitor tas Ginoo. Kahibaw na siya unsay buhaton, matag sitwasyon nato, kahibaw na siya. Ang ato lang yun, sunda ang Ginoo. Sunda lang. Kita bitaw dinhi unsa may atong ekspresyon sa pagsunod sa Ginoo. Unsawan? Baligyag slat. Kana gi nakapahiusa nato nga hasta tutuas gawas nasod wa kaila nato sa tanan tibok kalibutan nga naka-monitor sa ato dinhing misa, kining ato mga online parishioners nakatampo gyud dinhi sa atong mga proyekto. Dili ba panaghiusa ni? Oh, nausa na ta kasimbahan. Nya doon na say manganhis ato, mag-mission appeal, ato sang tagaan. O usa na ta kasimbahan. Ako ning ipaniguro ninyo 110%. Ang tanan nga mipalit og slot, basta lang kinasing-kasing, na multiply gyud ang ilang grasya. Nidaghan ang ilang kwarta, nidaghan ang ilang bahandi, pero ang una gyud nilang nasinati kana gyung kalipay, kalinaw o katagbawan. Oh. Giling nga imong tupad ina nakapalit na kag slot. Nya unsay imong gibati? Oh, kasagaran gis ni palit og slot, adi gyud kasagaran tanan naa dayoy kalipay, kalinaw. Unya ilan na lang amguhan, hala, ngano maning niabot maning maong mga grasya na alaywa katrabaho, sige lang yapog palit, na disgrasya pagyud hinoon,
kratsis na kuno siya, sige lang gyapon palit og na siya matigom gamay, palit lang gyapon. Dangtag mga pila ka higayon na ay tao nga mingduol niya og miingon nganong gasige magkagkratsis wa maoperahi akong tiil, pwede ako lay mo pa-opera nimo. Operahan din siya. Pag opera siya pader libre gid tanan, wa jud ko magtuo. From nowhere niabot ning tawhana og sa dihang naoperahan na siya, giingnan pagid siya unsa may imong trabaho. Siya nga driver man ko una, siya nga pwede kag among hiron, driver sa among kompanya. O nag-drive na ron siya sa kompanya. Mura man mo moto. Hindi, wa man sa kukibaw tinuod ba kay text raman sa tong iya. Basig tinuod. Ingnon talang. Pero matod pa niya, sa iyang kapobre, lipay jud kay siyang nakapalit siyang mga pila ka slots sa iyang kapobre. Na anon diri wa mga piang, na ay wa pobre. Di gyud mo palit. Kapalit lang kausa last year, di na gyud mo palit for the whole year. Ayaw sad mo ana bisa malag usa ka buwan kausa mo palit og slot, pila ra man ang 500. Pila ra man ang 1,000, di ba? Ana. So pila na rin atong halin. Lipay kay taani. Atong halin sa SBF DAG para sa atong kumbinto na natay 31,164 ka slots, na apay 28,836 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nga naasa ni siya 16 slot challenge. 8,000. Pakpak. Sige. Wow. Kana lang timailhan nga ni pakpak mo sa ato pa nalipay, naghatag og kalipay. Ang nanghatag sa dani, ang namalit, agilipay na sa nas Ginoo. Punan na tuglain. Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, para ni Kapilinya. Kita ming Bishop Ruben atong niaging adlaw. Nako Bishop, wa pa gyud mahurot. Kaya sila may nagda dito, ay okay ra gid na Father Sian, basta naan na sa imong mga kamot, siguro na gid na nga mahurot. Sige lagi tagpakauaw anig baligya, pero gamay na biya lang kayo. Gamay lang kayo. Ang atong halin, ang dinhi sa ato 3,961 ka slots, ang dito sa Kapilinya 635, total of 4,596. 1,404 na lang yun ang nahibilin. Pakpak na sad. Praise the Lord. Mamalit lang murong tanan ani, wa na karong hapon hurot ni kay sobra magid 1,000, sobra magid 2,000 ang manimba lang dinhi. Samot nagyog pun-ani ninyo mga online parishioners. 1,000 ra gud karong buwan na. Hurot na ni kasunod adlaw. Nya nasa ni 20 slot challenge, na may ganahag challenge nga 20,000 per challenge. Nakadawat na sa tag mga 22 ka 20 slot challenge. Ako lang ning gisgutan kay dili nato matugkad unsay pamaagis Ginoo. Pero ang usara gid atong mahibaw-an nga kon kita manggihatagon, hatagan sa tag mas daghan pa. Kung kita makighiusa sa tanan, pinaagis pagpanghatag sa tanan nga niya nato, ang tanan makighiusa nato dinhis kalibutan og didto sa langit, og maato dayon ang tanan nga atong gikinahanglan, kanabang wala ka nang hahanapin pa. Kay matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang sa tubag nato, ang kamot sa Ginoo maoy nagpakaon kanato. Unsa may sumpay? Wala nay, hasta ako nalimot. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kung ang kamot sa Ginoo mo'y mopakaon nato, tagbaw niya ang atong gikinahanglan, material and spiritual needs. Pero kung ato rasang kamot mo'y magpakaon-kaon nato,
dili gid ta matagbaw physical, spiritual, material needs, di ta matagbaw, magsigi lang tagpangayo lang gyapon, pangita sa wa diha, matiguang na lang ka, mahimo na lang kang tiwasunon kaayo, gasungkod na lang ka, ga wheelchair na ka, ngita lang gyapon, wap agyod matagbaw. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, ing na tagbaw na ka, na natagbaw na ka. Sige, manindog tong natagbaw na. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, katulog kaadlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Dios nagbuhat alang sa kaayuhan natong tanan. Busa masaligon kitang moingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang Pangulo sa simbahan, padayong mangita ug mapanalanginan sa kaalam ug sa paggiya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas ug malingkawas, pinaagi sa mga tao nga naghago alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios, kansang gugma walay sukod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sa halawom masabtan sa katawhan ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon tinguhaon sa tanang kasing-kasing ang pagsaulog ug pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa pagpanamkon hangtod sa natural nga kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nagmasakiton ug nagantos ug sila nga walay pinoy-anan, makaila ug makasinati sa mahigugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdyong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga atong mga minahal sa kinabuhi, nga nanaguna kanato, makadangat na sa langit nung puloy-anan, nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Dios among Amahan, hatagi kami sa among mga gipangamuyo kanimo, kay amo kining gituboy nganha kanimo uban sa gugma o pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday panhimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakikigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, labi na gyud tong nabiktima karon sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Amen.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ta, atong dawaton
sa mahinangpong gugma ang atong bisita karon nga pari kuyog sa iyang pipila ka mga parishioners. Kanilay pailadre. May buntag ka na itong tanan o Happy Sunday. Unas tanan, pasalamat ko sa atong mabiyabihon nga kura paroko, Father Chris Ubod. Niya, ako'y paila kong kaugalingon. Ako si Padre Amador Bacutot. Na-assign ko sa Runda. Ang among patrona, Our Lady of Saros. So, birin sa kasakit. Ang Runda, paingon na sa South, paingon sa Malbual. Dumanhog, Runda, Alcantarag, Malbual. Na ako'y kuyog, kaning akong kuyog, mo ni among presidente sa Parish Pastoral Council sa among simbahan. Niya, kaning tulo, si Alfred de Cahuerta, Gina Vergara o Rugasiano Banyel, mo ni sakop na mos komitiba sa Construction Committee sa simbahan. Ang tuyo nga aniya kami karon dinhi, nangayo miskin-kasing nga tabang sa mga parokyano dinhi sa San Vicente Ferrer Parish. Tungod kay aduna may project sa mga simbahan. Naabot ko diha sa parokya sa Our Lady of Saros year 2019. Pag-abot na ko diha, ang kahimtang sa among simbahan walay kisami. Siguro makita ninyo dinhi sa TV monitor. Monay kahimtang karon sa among simbahan. So, dugay na ng panahon. So, wa pa ko naabot, ingon-anan na siya. Nya, mumisa ko patay, kanang laon na alas 2, init yun na, bisag na pa may mga bulfan diha sa among kuan, diha sa daplin sa simbahan. Unya, ang akong sakop sa parokya, ang panginabuhi sa mga tao, og ang pangisda. Ang karon magliso naman tungod sa kamahal sa abono o gari sa pangisda, di na kitagdag kong isda sa piliw anas dool sa baybayon. Ang imo makuha kadarang ibis og bunog. Muna nga di mahimo nga di ko mugawas kami, di mahimo di mi mugawas sa parokya og mga yugtabang. Gikan sa ko sa laing dapit gawas sa atong nasod, naka-tigom-tigom ko kamay. So karon na ami 2 million pesos, pero dili pa igo kay ang budget niya na 4 million pesos. Unya na nami engineer, unya gi-contract na sa engineer. Unya ang kaning tanang mga tabang adto na patubang sa parish account. Nami ngalan diha sa parish account, RCAC das Our Lady of Saros Parish. Account na sa simbahan, dili na sa pari, account sa simbahan. Ug naay mo hatag anang mong account diretso na sa simbahan. Nya tulo ka signatories, ako o kaning among PPC president o ang treasurer. So, monit dakong katuyuan nganong ni Anhime tungod kay gusto namo nga ang balay sa Ginoo manindot sama na mao na nay gi-propose nga siling. Mao na nga aniya kami manghinaot nga matabangan ninyo sa inyong pagkamanggihatagon. Unya anhime dinhi hangtod karong gabi. Kung kinsay gusto nga mutabang makigistorya namo naami human sa misa sa gawas. Hangtod may karong gabi. Daghang salamat. Salamat, Father Mads. Si Father Amador, contemporary mi ani sa seminaryo niya, naningkamot sa siya sama nako nga mo pahigayon og pagpanindot sa simbahan aron hamugaway og lig-on ang atong pagsimba. Salamat kaayo ninyong mga manggihatagon, nya kamong dunay gustong idugang mao to ingong Father Amado nga naa pa sila diha sa gawas o doon na say oras hangtod mga alas 8 gabi niara sila dinhi. Atong hatagag masipang pakpak ang tanan nga mihatag. Salamat sa atong choir sa inyong pagkanta. Karon ato nang tawagon ang mga children para sa special blessing. Pangari na mo sa tubangan, mga children, 10 years old
paubos. Nya salamat sa atong mga mialagad sa atong misa karon, labi na gyud ang atong PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, atong love offering assistants, ang atong mga parish personnel, ang atong lectors, salmista, atong mga IT, sacristans, o ang atong choir, San Vicente Choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Rizal T. o Mrs. Leticia Mantuhak and family. So masipang pakpak kanilang tanan. Sige mga children, ana inyong kamot ha, ana sa inyong dughan. Nya atong i-extend atong mga kamot, mga igsoon para sa atong mga bata. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibidisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tan-awa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog, diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo, Amahan, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo Naka sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon na nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Masipang pakpak para sa to mga children. Salamat kayo ha. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran mga children. Ya, padayon mo pag binuutan kanunay. Sige. Salamat sa kayo sa mga nagpadayon og pamalit sa ato mga slots kato akong gisgutan kaganiha nga update. So naadias gawas, napatadihay mga lamisa og sa atong opisina. Padayon lang mo palit sa atong SBF DAG, tag 500 pesos, napatay 28,836 nga available. Nga ang atong MMHD, kani gamay na lang yun ni kayo, tag 1,000 pesos, 1,404 na lang. Og naay mo pakyaw ninyo ani, malangit yung mo gritso, bisag mamatay pa mo, ighuman ninyo palit, no? Palit mo ani, gamay lang kayo, tiwasuno na. Unya, ang ato sang DSAP katong investment slot nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum, padayon patang mudawat og mga investors. Nanatay 201 ka investors. Unya, report sad nako sa atong financial status atong parokya for the month of June. Atong beginning balance 7,804,736 pesos and 19 centavos. Atong total cash receipts 7,060,081 pesos and 34 centavos. Ang total cash disbursements 12,552,147 pesos
and 74 centavos. Ang atong ending balance for the month of June 2024 is 2,312,669 pesos and 79 centavos. Atong pakpakan ang tanan. Salamat kayo sa inyong generosity. Nya padayon sad mo og suporta og pagsunod aning atong YouTube channel, ang Padre Siano Ubod. Doon na ni siya ay 197 ka thousand ka mga subscribers. Muna'y una ninyong tanawon aron makasiguro mo nga ako ginang channel. Nya gikan dinhi makakita ta sa atong official contact persons, official contact numbers o official account numbers. Ipakita na nato kada sa atong online mass everyday, inikanta sa offertory song o sa final song. Ato lang gining ipakita kanunay aron dili mo masaag og padala, labi na mo mga online parishioners. Kasi magpadala mo ngadto na noon sa mga scammers. Nya ang ato sang official nga Facebook page sa atong parokya is San Vicente Ferrer Paris, Liloan. Kanisad mo inyong tanawon aron nga dili sad mo masaag. Nya mga online parishioners nga gusto sang mo donate ngadto sa parokya ni Father Amador Bakutot, karing ato rong nag-mission appeal, ipadalang sa dinhi sa atong parokya, i-text lang mi, i-message lang mi nga para ni sa parokya sa Our Lady of Sorrows dito sa Ronda, Cebu. Nya padayon sad mo paghatag sa inyong love offering para sa atong upkeep sa parking areas o sa atong CRs. Pinaagis paghatag na ng atong mga donation special love offering boxes dihas gawas o sa dito sa CR. Dako kay nagikatabang sa pagpahigayon nato dinhi sa atong mga facilities. Og labaw sa tanan, salamat mga parents and guardians sa inyong pagdala sa inyong mga anak, dagko o gagmay o kinagamyan nganhi sa simbahan. Mao ginaroy atong investment para sa mga bata kay ang kalibutan karon daghan na kaayo gi-invest ang yawa, mga yawa-yawa nga mga butang. Luoy kay ito mga batanon mo na haguan tani before mo mga matay, dadagi na sila dinhi, no? Ay lang sagpugsa nang dasiga ba nya tudloan nato dinhi unsaon pagsimba na dili gyud magdagandagan, dili magsagit-syagit, di magsigi gawas-gawas panahon sa misa. Pero di gyud mapugnan, sige lang sa ato lang sang itolerate kay mag-ana raman gid nagkabuutan. Na karon atong i-recite or sa kusog na tingog atong i-recite ang atong motto sa pagsimba. Ready? Go! The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Masipang pakpak ni San Vicente Ferrer, atong patron, o sa atong labaw nga makagagahom ang Ginoo. Manindog na ta para sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.